Pisot bro! Tuloy na po ko, tuloy. Pisot! Pisot! Ikaw, tuloy na ka! Tuloy na! Kami magsalita. Ano kami suntok din eh? Ayan, may umabot, oh! Yan! Pisot na, pisot na, pisot! Pisot na, yan! Meron ka pisot na, pisot! Sabi, pisot po yan! Pisot na! Pisot na tayo! Away-away mo namin. Sumbagal ka mo ron, ha? Sumbong yung papay. Tama-tama ka! Pisot dito, laro na tayo. May tupay! Ngawin ng tupay. May pisot! Kinsa may nagsungog ninyo? May kuya, di sa pilito! Yung pisot pa. Hindi lang kay magpatuloy na ta. Pre, Uy, pre. naon ta ko'y hangyo sa imo ba nga? Oh, Ako naman. duha ka anak boy, akong ta ipatuloy sa imo ha kay ikaw magi bantugang manuli ay diri sa atong baryo. Oh, sakto. Birnis man karon. Karon adlaw mo na akong tigtuli. Kay katong ni Age, Huwebes man to. Ang wan ko to, nanambal ko. Karon kay Birnis man, manuli ko. Schedule yun ako manuri lo. O sige pre, na akong duha ka anak dito pre na doon na katoy laki isang isa kay bayot lang ito. Way problema, pre. Kay basta kay matuli lagi na karong adlaw. Pre, salamat kayo pre, salamat kayo. Salamat po. Hoy, unsa man ni? Salamat kayo. Wala ko akong duha ka anak. Kana. Salamat kayo. Adtuwa na yun. Pre. Hoy. Oh, Patuloy! amo ni mo bata. Patuloy ba? Ay dong, kamera mo jaya ani dong Sige kani. bata. Ali dong kamera jaya ani. Ali. Ay kadlok dong. Kamera jaya. Oh. Di ba ni manuli apa? Mura ba pamandaya ini? Jesus, kanagan na nagpatuli sa kuha. Putla na pre! O sa mga klase ni pagtuli pre, simiyo pa o plata? Oh, latap lang pre, para sadag liwat. Away problema na, plata praman di ay. Sayon ragayo na. Pre, tirada na ron. Pre, ang udlot sa bayabas. Oh pre, nakandam na pre. Tara pre. Ambe. Okay, kanda ni dong. Ay, nang padili-dili. Ay, nang padili-dili. Yun ka. Hapit pa mapi lang akong kamot na. Uy, pre, napay na habot lang yun. Oy, naik ka na mo. Ali, sunod mo eh. Erong ka mo sunod. Dili mo, kami sunod dire. Dili mo, dire. Mga pisot na yung mga bata. Ala una. Alas dos. Ala straight. May naparo man ka sa kita, oy. Ito na kay, kumana nakpit sa ito. Okay na. Ay na, tama na. Lagi mo! Mga pisot ko na mo! Pagpatuloy niya, duha, oy. Isog man me. Kinsa isunod. Isog man ko, isog man. Wawa ka sa siya ba? Sige kaya. Abi man lang ko ready na gud ka. Wala ba, himo pa man akong gusto. Ngano nga upo man eh. Jambok yung mama. Jambok yung mama. Okay, next na po. Kinsa isunod. Ikaw! Sa may style niya ni. Army ka to si Mio Pau. Masrom lang, no? Masrom ha, masrom. Masro. Uy, problema. Wala sakit ka pera yayay. Bay, masig mamatay ka, bay. Okay, ako, bay. Okay, ako, isog. Isog day ka ha. Kining angay ka nimo. Imsa may gusto nimo nga tuli dong kining army cat pang sundalo. Army ka tako kay isugro. Katong mga bayot. Sige na. Isog Oh, gid sige, ka. padali. Santawon ko na nato imong bule be. Hasus Ginoo. Kadako ba ni ana dong? Tulog pa rin ako. Kabigid, lumayod na. 20 ka bayo. Sige na, padali. Naya lang ko lang. Wala ba ka nasipyat paghimo ang mong papa sa imuha nga? Dili man tani para pang tao, para pang kabayo man eh. Dili ani ko bayo ko. Sige na. Akin eh. Inaya na ko. Unsa man eh?
Tanan, kuyapan. Mo tumaw ko ni be. Kol, okay na ko. Oo. Oh, alay ako. Dali ka, pre. Narawa na ka bayad, pre. Ay, wag tay. Tay, wag tay. Wag tay, wag tay. Mag-ilit niya po, tay. Niti, bayo ka. Sige, alay. Ay! Ay! Pagdala. Teka, tay. Ay! Ano, pre? Sugdi na, pre. Wala mo sakit yan! Wala sakit yan! Wala sakit yan! Hilom po, hilom. Ilong yan! Wala sakit yan! First time ba ganun ako sa permiro ko tulig bayot ba? Be, sige raw be, kaya pagpalusot. Uy, naunsa man nga? Ay magilag dong orday, uy, ano? Naunsa man eh? Dakong tao ka may buhi, kaganina. Kamang tao pero dakong buhi. Uy, ano ang binuhi ni mo ani? Kaya lang dati, kinagtapunan mo stiyan. Uy, naingon manikloy ah. Dati ay, tapunan stiyan. Be, atong hilamon. Be, atong kayo-kayon. Ayaw, tay! Ayaw, lagi, Oh. tay! Ayaw, tay! Kumaya, tay! Ala. Ano? Unsa man eh? Ayaw, tay! Ay, nagilong ka na, tay! Ay! Ayaw, lagi, tay! Itlog na tayo. One, two, reaction. Ayaw na, tay! Ayaw na, tay! Itlog na, tay! Tay, kamayag yun dahil ni mong buhi. Kaya ako nang dukdukon dong ha. Kasakit, tay! Sakit kayo! Ala, itlog dito. Sugi kayo dong, wala ni buto. Ay, kasakit! Okay. Di mo alam, anak ng itlog. Ang tawa, ano? What's up, mga bukoy? Wala. Bukid no ni Bain. Oy, tabangan, one to go. Hinahinay lang ha, hinahinay lang. Sabi mo, tay. Di na ka masawayan, anak. Hinahinay lang. Ibasin nun niya, makuhaan pa ka. Pagkinulong isa. Tuloy na ka, unsa, tay. Basyo na ko, basyo. Ate mo ha, tana. Ako kay Jimmy po, kay Gupawan. Wala. Be, si Papa daw ko yung tatanong na kaya ko. Hoy, sana. Batan ni pre, di na madala ni kutsilyo. May kauli, pre. Ayaw, pre. Kutsilyo. Ay, bagay ano? Matay pre, no, personada ko kayo ka magpatuloy ba? Ako kanina, tiguan na lang ko, wag yung ko nagpatuloy. Ay, sa pre, hati, manihisa ko pre. Episode, What's up, mga bugoy? Shout out na ko ni Kwanday, ni Bam Carpuntes Ramos, Sanit Magabinlar, Rox Kabagtulan, Atia Kit, o kang Garcia Amihan nga nasa abroad karon ang ping na ma'am, o kang Michi Dayondon nga abroad gyapon ni siya. Salamat kayo ma'am sa pagsuporta, o kang Metroflex, o sa akong grupo Simple Cruz sa Maramag, kang Dib Caritatibo, Ria Manito, o Titit Diaz, o si Bimax Ocampo, og sa uban pang mga kauban nako tanan laras. Shout out sa inyo mga tanan. Og sa Pakit Family,
sa Manolo Fortich, Itanis, tanan mga kailan ako diha, mga higala, shoutout tanan sa inyo. Salamat sa suporta. Yes. Bukidnon Vines family, please subscribe our YouTube channel. Salamat kayo.